Mrs. Lex Finoblog. Hi! Hello mga kasama, kinigiya po ninyo Kuya Joel Bensi, kauban sa akong partner Randy Tayad, mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mga kaiksunan mga kasama, awhagong ko kamo nga mugamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Gogon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang ato magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga bibot. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan ang ato magtatampo si Bibot. Kini ako problema bahin is kahimtang sa kong asawa nga dunay sakit pa taon. Kung ano problema ko ano no? Inaniyaw na ko pagsugod ang mga panghitabo ha. Kanta-kanta ko. Oy, bila dali. Ang sus di may bili. Bitawa pa kay ko taw kanana dai ko kumatak ni. Baliba ako di mo subayog yung permi ka man ni nida. Lingaw-lingaw ko. Tingog tam sa 1 Portugal. Ang kalingaw-lingaw ko dong dro kay saon nga kini ako asawa taon do na pay gipamati taon. Kanta ko eh. Okay? Okay. Inday paghinay-hinay, kuyaw karon ang kalibutan, sa silpon ka magbantay, na ang tanan dihang binuang, kung dili ka magbantay, magantos ka dili madugay, ug sa imong pag-inusara, magahila ka, ug magamahay. Oros, matud lami ang gugmatay, ang unon ni Momokuro. Ang mga kaluk, aroy, ang magagakos, ahay, lami kiniinday, apan paghinay-hinay. Sorry kay Dom Bro, ha nga medyo pagaw-pagaw ko kay... Inday ka pagbanday, aning mga laking gagmay. Kalira ni mong madakpan, sabig mahiraman, ang diyang lagay. Ay lang mo malak. Ayaw na yung pilagay doon sa Tagalog ko na. Tagalog na yun, butang lagi. Oy, salamat kayo Dong Bro, ha? Salamat kayo. Sorry kayo nga medyo paggaw ko kay gikan ko di tanaw sa drama nga sa tanang bakak, ikaw ang tinuod dito sa punta. O na nga medyo nindot man, niabiba ko dito mo, napagaw-pagaw ko. Halingaw kay kon lang kung Sel Francis Paris dito. O ni Inday Ingrid Bertudaso po, nakitaan man ako sa personal. Sila si Inday Carol, kitaan ako Jeffrey Gamunadang, Jan Lara, Cecil Cabrera, kitaan ako dito Dong Bro. O mauna nga, medyo pagaw-pagaw ko. Salamat kayo Dong Bro, ha? Ay, nagkagulay mong pagaw ng mawaram na. Mawaran ni, kundi na ito magsigit-sigit. Ay, ako may labay. Luyas kong asawa. Yapyugo naman taon kay Lawa. Day, dara ko diri, Day. Day! Asa day ka? Dara ko diri. Alisa! Ha? Alisa ba? Pagkaparaygo ni asawa, ha? Kung di may matang, o di makakita sa akong kaanyag o kagwapo. Ay! Ano ka, ha? Dong, bot. Bot nilong tani bida. Day, ay kaduang sang pit ko nga day. Kilain kayo paminawan, marag bot, lain day. Dalipi, ipalihog ko kuan. Ha? Oo, sa panay. Palihog ko kaut sa kumbuko-buko. Katul kaayo. Ito yung perkaw sa buko-buko. Taon ko ito marag kabot-kabot. Asam na ito, ha? Katul kayo, perbida eh. Kami itong iring de. Milaya sa sad. Ako tong gipakaon ganina kay siya mo ipakauton ako kung kaktol na yung buko-buko. Sapa, uy, hanggaw gyud ka, uy. Tinang hanggaw ko taon. Unsa man di ay atong ang gibati ron nimo diha, ha? Ang bata ni Dong, uy, wa kong kasapot. Luya ko, pero murag lami ikiat. Day, beda. Ay lang sa pagkiat ay. Bisag kakiaton ko. Ay, ang sao taman, ha? Mana nimo nga ang sabra nimo nga naglisod ba taon ka pagbango diha ay ito tuyo kragala ito nimong bangko sa kiat ba noon ka Ahak bayani. hindi lang yan tanaw TV kada may father's wife kapoy na kay akong pamati sige duwaan ning scatter uy. sige mura kag mapinding sige duwang scatter por bida wa mo koy lingaw. Di ay bida mo dai permi kay luya ng imong lawas kay tungod ng imong sakit.
Kay wag yung tingali kay tugtog, tungo na pagsigi ni mong duwag scatter, no? Kada mo duty ko mga gabi, tagdugay kay kamatog, no? Katura manggong panggabi imong duty good. Wara ka, bida ni mo! Pre Tatong. Dalisa, mistorya ta. Nga naman, pre. Yeah. Pre. Nahuwat ka tos pari mo, pre. Lagi, gini na itong naguwat na to. Nung sa mo kay. Ay, tanam to ta. Sige. Day! Gaya, malakaw kami niyo, si pre mo. Si pari Tatong, ha? Ato bila pre mo. Day, naunsa ka? Mari, pre. Naunsa na, mari. Unsa na siya taon, pre. Luoy kayo. Day! Pre, may sakit na sa pre. Ano ito ng bihano, Bida. Kaniyo sa pre, ha? Ako sa taon. Kaniyo doon sa kayo. Kung taon sa niya. Sige, pre. Maghuwat lang ko. Ang gahi, Bida. Naunsa mo ka, Dong akong kamot di na maliho. Sure, di maliyo ko taon. Di lagi. Kay masay ibe. Basta ulian niya. Kaya, naunsa mo taon. Ako sa taon balikos, pre Tatong, Agay. Sakit na po sa awa taon. Pre, Tong! Pre. Una lang dito, muapas lang ko. Kaya ako siya nang timanon akong asawa, ha? Kaya marag nanggahi mong kamutari. Uy, ba, sige, atake na, pre. Si Bako taon, pre. Si Bako taon. Ipacheck up lang, pre. Muta din bihana, pre. Daghan mga taon ni siya mga sakit. Ako sa rin timanon ka dito ko asawa, pre, ha? Ingnalas, pre, muapas ako. Masunod lang ko ni mo. Sige, pre. Muhuwat mo yung apas na. Oo, lagi, pre. Saan kay sakit ni mo asawa, sa? Balik ko na ko, be. Saan po lagi ka? Ikaw ka, di maliyok yung mga kabot. Di bitaw malihok ganina. Karon wa naman. Ako nasang tiil ang di mo lihok. Handa doon ka hospital na yun, para tanaw ka sa doktor kung saan ginagtakit mo. Ayaw na lang. Sa may makuha na to anang tanaw, Ipasick up ba? Unya na ng sick up. Unya na tiwason sa lina ako, kay basig makadaog ko ini ron. Nagod sa ka niya. No, nag-scooter mo lagi ka. Kidot, biya tao ni mo. Nakasabot ko nga murag di gusto ka usawang mulakaw taon ko. Mautong napasakit-sakit din siya, kulbaan sa dayon ko. Kay ingon ba siya di malihok kayo mga kamot. Pero pag-abot ako dito, dagduwa man yung scatter, giilan ko sa kanaan. Kunya, ganyan pala ang umiibig. Lagi ka na Awan na nasa Diana. sa isip. Kanta pa. Lagi kita Ako sa ngay ingon be. Aking nung lakaw, muapas ko na lang dito. Tanaw na ito kung saan sa diskarte ang tawana. tulak Day! Day! Sama. Day! Okay naman ka no. Mulakaw sa ko ha. Wato ko silang pare mo. Kaya tuwa sila ito ako mga barkada. Agay. Nung saan ka? Ha? Kalit isakit akong o. Ibunal na. Ha? Masakit imong uday? Udo, agay. Ay. Agay, sakit, agay. Agay, ni sakit asad. Misakit imong Nya ibutian mo imong gunitan. Tidak ako na. Unsa sakit imong runner na? Ano man itong? Midagan ka sakit mo sa nya midagan padurstian. Unsa man siya? Idagan lagi. Mao nga. Ayaw lang una kong biyahe kay basig mo sakit na sa digbalik. Bidong gining behan. Agay na nasad awa. Agay. Ayaw una paglakaw ang Ano, basig di mo- digbalik ni mo. Wa na ko. Sawan ako. Ha? Kaya nga no, mulakaw ko. Asam na ka? Dili na mo ibuta kong ipasabot. Unsa na imong giingon nga basig wadag ha? Asa lagi ka? Dili ba, ang buta ko ipasabot. Basig inigbalik ni mo, patay na ko. Kay wa may makatabang na ko kung mulakaw ka. Ha? Mao nga diha ka lang, stay put. Ayaw paglakaw, bantayi ko. Oh my God! Naunsa ka, bibot? Paita rin pasawa na Hanga naman. Ano nga, murag artistahon mo kayo? Ano nakasulti man ka, ana? Di ko mulakaw, kay mudayo mo rin pasakit-sakit kung mulakaw ko. Ay, basin, tinuod na may sakit. Tinuod yung taong sakpan na ako nga di tinuod. Ha?
Naunsa man di ay. May anhi mo sa akong bahay taon ganina kato kumpare na ko ba padtuon ko sa among usa ka kumpare. Unya nanghin ko niya tarong nagpasakit-sakit pandayon. Akong giadto kun naunsa siya di ko no malihok niyang kamot kay giatake ko no siya. Aw abi na ko giatake pero maingon man siya nga di malihok niyang kamot. Mao to nga wala ko mandayog lakaw kay dili man siya pabiya nako. Paglakaw sa akong mga kumpare naunsa bang nagduwa man og scatter. Mao ba? Oh, murag tuyo niya nga, di gyud ko malakaw day. Oh, kung nagduda yung kadad ang doktor, ipa-check up. Nya. Bedbayad na sa taon ka, unya di tinuod ganun day sakit, inartista lang, paitay. Oh, hadlo ka. Ingna nga kundi ka man muundang anang imong koan kabuang. Tinudon taman ko kagda sa ospital ba? O kung mamatud-an nga wadyo kay sakit, nagpasakit-sakit ka lang. Aw ingna nga palayason katika din he. Palayason ka din he. Oo, tunay no? Naon ako nay. Pero ganong nakalaag man lagi ka. Ha, waday magpasakit-sakit siya. Mianin mo din eh. Oh, paganin ako nay, kay bawa man to siya nga moanhi ko nimo, mao tungwa magpasakit-sakit. Kay naam ko ituyo nimo. Kay markada parewa na. Tuwan sa to, abot usang sakita rin iyang ipakita din ako. Pero sige lang ngay ha. May nahunaan ako nay. Sige, aray ako nay. Asa day tadong? Ah, Asa ning atong gisudlan? Kwan, building ni. Nadin ni ang klinik ni Dr. Pinya. Pinya? Oo, ni Dr. Alan. Alan? Nadin ni o si Ma'am DC, mao atiman na to. Mana doktor kani, mo ni doktor nga klaro kayo. Kinsa? Doktor nga klaro. Dr. Claro? Oh, doktor nga klaro. Mag-unsa man ta siyang klinik? Ipa-check up ka. Ha? Oh, ha. Ipa-check up ka din mo sakit. Kay way klaro. Musuol, mulakaw ko, basta barkada ko katuwal, pero dili. Di yun musuol. Bawa ko ang gilin ako dahil nga nagbinuang lang kagayang, ha? Awa. Imo lang ko giilad. Aw, di, nagkapuyos tumbay dahi. Playason yun tila, playason. Ha? Oh, mao na. Siguro ag yung duda kay sakit, ha? Kay kunwa, pamutos lang daan kayang. Dong. Kana manood sa klinik. Sige lingko diha. Kay, ato na ko, doktor. Mo ni ang klinik. Oh, Mura klinik. lagi ning opisina. Ay, pagbuot kay iyahap ni. Klinik ni doktor. Oh. Ano na, doktor ay. Morning, Doc. Doc, good morning. Good morning. Unsay ako ikalaga ninyo, ha? Doktor Ungo, siguro, lain kay tigog. Kuan, Doc, pasik up na ko ako sa awa, Doc. Oh, kaya nga nun, usap ni siya, ha? Sulsuli sakit, Doc. Labi ng mulakaw ko, musuol na yun. O di lang ko mulakaw, di yun musuol. Ha? Uy, mau ba? Lupig ba na patulong kay musulsuol? Aha, patulon. Di man ko patulon, Dok. Dili man. Wa man kumingon nga patulong kami, sis. Ang akong giingon nga lupig pa'y patulong sa imong sakit. Kaya ang patul, musuol man bisan usang urasa nga dili ka may baw. Pero kanig imo, musuol man nga, mulakaw imong mister. Unsa di sakita, Doc? Unsa sakita ni? Ang kaning iyang sakit, maon ni gitawag og Laganissilusis. Nga, Dok. Oh, Laganissilusis. Alaganissilosis? Oh, ay kabalaka. Usara na ka injeksyon. Patay ang kagawa na. Ug di na musugmat imong sakit. Injection, Dok? Oh, pero kausara ni siya. Ug mubalik man gani, aw, injeksyon na nagtagbalik. Kadiyot ang kiwaon akong injeksyon, ha? Kadiyot. Ano ka? Ni puti yung tao na imong kalibutaw. Imbis itom na, ha? Luspan kag mayo kaya, ha? Ngano ka? Gani, mau ni ang dagom, ha? Kada ko na, Dok, uy. Ha? Muram nag-alambre. Pareha si kadaka sa among ayayan. Ay, kabalaka, misis. Di ni mahulog og tusok. Mga tunga raman, tunga.
Asa na? Mura nagduha ka dangaw ang gitas undok. Jesus na unsam kay. Di lagi ni tusok tanan, katunga rin matusok ka na. Pero ko kataas. Taon, ana. Jesus, masag di lang na importante gamayo ka kay dako tagbayad aning imong tusok-tusok. Dili dong. Ang tinuod dong. Dili Asa? tinuod nga doon ako'y sakit. Ah. Nagpakaroon ingnon lang ko nga nisuol lang akong sakit para di ka mulakaw pero wa ko'y sakit. Dahan lagi ko. Bod mo ipasabot nga piki ang imong sakit ha? Piki ka na ha? Udong Di bipod. tinuod ang imong sakit? Oo, Piki! dito tinuod piki ra to. Kabuguya gini mo eh. Nahibaw ra ba ko sa akong kumpare nga may ubos sa bataon dito na kung di ko maadto. Kay maayo lang ko nung konsulti, nga di ko muapas. Pero di ko muapas nila, kay mudayom ni kagataki-taki ani mo sakit. O lagi dong bibo, tinuod na dong. Pasayluang gani ko. Dito tinuod nga may sakit ko. Piki na gitong ako pagpasakit-sakit. Mao nga, ayaw na tao ko pa yung kaya na dong. Uy, taas kay na, mamatay ko ana dong. Ay, kabla kayo, bugala ka. Kung peke man imong sakit, peke mo sa yung doktor akong gipanhe. Ha? Oh, peke na. Sige, pre. Salamat kayo, pre. Ha? Pasensya kayo, pre, ha? Pasensya kayo. Dahansol taon ka, pre. Sorry kayo. Okay ra, pre. Oh. Nakakwarta sa kong gamay. Okay na. May linig eh, sa mag-drive mo ko palabal. Driver na kaghabal-habal? Oh. Pasensya na, ma'am. Kano na matudaan na yun, nga tinuri mo sakit, ya? Ha? O sabi atong sabot, ha? Di ba niingon ko niyo, palayason, tiga! Ngayon niya akong problema taon, kay abi na akong mausab na tao niya akong asawa, pero maom lang gihapon, magsakit-sakit man gihapon, pero kuyawan ko kay mamuwa pag yun, kay murag tinuor yun, mura sa giatake. Saan ni nako, bam? Ati Pres, palihog, tabagi ko nimbo. Wa ka kaginani, pasakit-sakit, kung mulakaw ay mabada. Tabagi ko niya, bi, o saya akong buhaton tao na ni, kung kamoy pasultihon, bibot. Salamat kay Lord. Ay nga daw. Mama Mary, salamat sa mga pag-ampo. Thank you sa tanang grasya, Lord. Salamat kayo. O sa tanan na to, mga barkada na to, diha nga namidaw sa lutupan. Wag yun. Sa kwan sa bugho sa Fernando. Oh, Si Barangay Captain Amay Sibyal o si Pedro Sibyal. oh. O gabi na ni kwan ni Dondon pahuay ba pabalik ko na Pahuay na, Don. Pahuay don kay unsin bok yung anak niya di mo pahuay. Dondon og si Delia. Pahuay na, Don. Gagan. Oh, si Roman. Joke na, Don. Don, basig binuar biya tao niya mo, Don. Ya, sa tanan na to, mga kaigsunan nga namati na to, karon salamat kayo. Ate Jujin! Yes, Kuya Alan. Mga mama, thank you kaayon sa inyong pagpalit sa Don Pepe Tablia, ha. Taas ng energy, happy pirmi inyong mga bata. Ilabi na, ikanto nila sa eskwelahan. Kanya para sa mga dagko, Don Pepe Dark Chocolate. Kanya ugom-ugom sad mo sa Diamond Yema o BMS Special Tasty Fish Cracker o sa Paulitos Macaroni Crunch kay Lami. Lami kay na ato ang kaping matapang Don Pepe Tablia. Lami kay na mo na imnon sa mga bata padong sa eskwelahan. Kita mo dagko padong sa trabaho. Kaping matapang nga kaya kang ipaglaban may atong imnon kanang Sid Panyawan Coffee Mix kay mo ni the best kanatong imnon. Unya ka mo kon maginom-inom mo Tasty Fish Cracker po ng inyohang sumsuman unya ubi may special ato ugumon og Diamond Yema special og kini ato ang Paulitos Macaroni Crunch. Salamat kay ninyong tanan nga migamit tapon mo or mikaon mo or nanginom na mo sa ato ang Don Pepe Tablia. Thank you, Lord. Salamat kay Lord. Ay nga daw. Mama Mary, salamat sa mga pag-ampo. Thank you sa tanang grasya, Lord. Salamat kayo. O sa tanan na to, mga barkada na to, diha nga namidaw sa lutupan. Wag yun. Sa kwan sa bugho sa Fernando. Oh, Si Barangay Captain Amay Sibyal o si Pedro Sibyal. oh. O gabi na ni kwan ni Dondon pahuay ba pabalik ko na Pahuay na, Don. Pahuay don kay unsin bok yung anak niya di mo pahuay. Dondon og si Delia. Pahuay na, Don. Gagan. Oh, si Roman. Joke na, Don. Don, basig binuar biya tao niya mo, Don. Ya, sa tanan na to, mga kaigsunan nga namati na to, karon salamat kayo. Ate Jujin! Yes, Kuya Alan. Mga mama, thank you kaayon sa inyong pagpalit sa Don Pepe Tablia, ha.
Taas ng energy, happy pirmi yung mga bata, ilabi na ikanto nila sa eskwelahan. Unya para sa mga dagko, Don Pepe Dark Chocolate, unya ugom-ugom sad mo sa Diamond Yema o BMS Special Tasty Fish Cracker ug sa Paulitos Macaroni Crunch kay Lami. Lami kay na ato ang kaping matapang Don Pepe Tablia. Lami kay na mo na imnon sa mga bata padong sa eskwelahan. Kita mo dagko padong sa trabaho. Kaping matapang nga kaya kang ipaglaban may atong imnon kanang Sid Panyawan Coffee Mix kay mo the best ka na itong imnon. Unya ka mo kung maginom-inom mo Tasty Fish Cracker po ng inyohang subsuman. Unya ubi may special ato ugom-ugomon og Diamond Yema special og kining ato ang Paulitos Macaroni Crunch. Salamat kay ninyong tanan nga migamit na po mo or mikaon mo or nanginom na mo sa ato ang Don Pepe Tablia. Unya sa tanan po na itong mga kaigsunan ang trabaho ang atong imnon ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban mo gini the best kay na itong imnon kay di kita magduka sa atong trabaho nindot atong trabaho paning tuntag maayo sa ato ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Og labi na gyud sa Bromwich PH Cleaning Business nga naa open na sila din sa Cebu. Ang ilang Facebook account Bromwich PH, contact number 0939-629-9533. Sa anak ng Kuya Nick Pipito, Basta Toledo, Kuya Nick Pipito, Dudong GR Pipito. O sa tanang mga tao ni former Kapitan Jun Ramos, nga nabuhat siyang Miguel Foliar Fertilizer. Good morning ni Muriakap. Unya, pasalamatan sa nato ang kining Bagis Dishwashing Liquid. Bagis sa ugaw, sino pas upaw. Kang Kutsiyal Ricky Bagis Garing ni sa Basak Pardo umabot. Linya ni Pare Junjun Tumulak. Unya sa mga tao po ni Vice Mayor Choi Aslar, sorry kay Aslar Sarayan Kagki, Ma'am Kasmer Araraw sa tanan, nga na mga tao ni Vice Mayor Choi Aslar. Thank you kayo. Ate Pres? Okay, okay po sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa mga high blood, kolesterol, katutaas og sugar, ingon man kining mga bukol-bukol nato sa kalawasan, imnan nato kana og Sed Panyawan Herbal Capsule kada adlaw. Katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka mukaon sa imong pamahaw, inumdaan ko sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inigpaniuto ni mo, maugyapon. Usa gyapon ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule, imong imnon, una ka mukaon sa imong paniudto. Sa gabi mo gapon, sa di pa ka mukaon sa imong panihapon, inom na sa dadon ko sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Og alay na ito na problema aning kidney o UTI, ayaw na mo kabalaka, di na mo ang mahadok or maguol, tungod kay doon nanay makatambal na anay makaayo na itong kidney o UTI. Kinibawaan ko gun Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw. Silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon, lawas bas Kugon. Ug pasalamatan sad nato ang tanan nga naghimog number 1 sa to ang Sed Liniment Oil nga tinuod mo tabang nato, tinuod mo wagtang sa atong panuhot pamawal panagkit sa kalawasan, varicose veins, katol-katol, kuto sa kabataan, dysmenorrhea sa kababaynaan. Unya ilikay pagyunta sa dinggi kun manghaplas ta sa to ang Sed Liniment Oil busa. Salamat, magpasalamat lang mininyo ha, nga kamo ang naghimog number 1 sa tuang Sed Liniment Oil nga anarama palit sa butika, di ba din? Tinuod na sa butika rin kita makapalit, pero naagi Facebook page ang Seed Marketing Incorporated, ang Panyawan Herbal. Ila lang itayo pang Panyawan Herbal, niya makita lang tanan produkto dito sa Seed Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Seed Element Oil ug Celebrity Beauty Soap, labi na ang Panyawan Coffee Mix. Mga kung kamo, layo sa tas butika, kay natas kabukira nagpuyo, pwede rin mo mag-order sa Shopee kung namoy wifi, ha? Shopee lang ta. Shopee lang ta. Og na wifi. Og wa ka nang nayon sa na pangana data? O sa data? Data. O data. Og na may data.
Pag-shopping na lang mo. Bam! Ang atong mga followers sa FB, ang matang pamaminaw sa kuno ko pasultihon, Josefina Yara, Merlin Putian. Pero okay ba kung asa dapit ang inyong address? Kung man ninyo mabutang. Anyway, salamat kayo sa inyong pagsunod dito lamang sa FB. O, kumusta dito ang mga staff ni Mr. Samuel Lauron o Mirna Lauron sa Summer Shoes, Valladolid, Karkar. Salamat kayo sa inyong pagsunod sa atong tulaman. Ayaw ka makalimot, ha? Sa celebrity Kojic Beauty Soap. One ko siging bagyo, makasahod mo, maulay iligo, okay na. Lumoy mangyapon at itong buhok. Celebrity Kojic Beauty Soap with glutathione ang papaya extra. Pagpamiling younger looking kutis artista, kutis porcelana. Tanaw ni mo, doon ay pugis-pugis, o itom ang imong naong. Dili mo masabtan ang imong mga panitinig panahon, ha? Celebrity Kojic Beauty Soap. Ayaw sab kalimot nga itong aduna kini sangkap nga mga natural moisturizer para dili man dry ang iyong skin. At butika pangutana, ha? Para dili mo mabiktima sa mga fake na products sa Celebrity Kojic Beauty Soap. Thank you. Okay, o niya, sa tanan po na ito makaigsunan nga, naibaw mo yun ta, kining tuksin, o gini mo daot sa blood cells sa lawas sa tao. Ang atong blood cells, importante kini kay mao kini tighatod sa oxygen, nutrients, ug tubig sa ato ang kalawasan. Kung madaot na ni sticky or bulapot ang atong dugo, masakit kitag cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, cyst, o guban pa natong balagyan. Constipated ka, o gingol man kining atong kidney problem. Mao nang kinahanglan mo inom gyud tag GD Detox Plus Herbal Capsule kay usa kini kan natural nga detoxifier, natural nga remedy, tigwag tag sa balatian, puno sa nutrients nga mao'y makapaligon sa atong vital organs. Aprobado kini sa FDA registration number FR 80715. Busa kung gusto kang mawagtag ka ng mga toxin sa imong kalawasan, nga mao'y ilungdan sa imong balatian o karon lig-on gyud kanunay atong vital organs, inom gyud ta matag adlaw G-Detox Plus Herbal Capsule, ang pinakakusog number 1 kining utangtang sa tuksin sa tuang kalawasan. Ate Pres? Okay, ang sender na ito kalagang lawa. Ato sinder Ate Pres, si Dodong Bibot. Bibot. Problema rin, simple naman na iyang problema siya ang asawa Ate Pres. Kay, kung mulakaw siya Ate Pres, mo pa sakit-sakit yung asawa. O paluya-luya, atik-atik ba? Di gusto malakaw siya. O di siya gusto malakaw ang yabana, o niya, magpasakit-sakit siya, di kuno lihok iyang kamot, nagduwag scatter pag naglakaw iyang kumpare sa yabana. Nagduwag scatter, nagsugal inoon may gatiman. Dukla na dong kay kanang scatter dong, wa ginay ayo sa atong kinambuhi. Kung doon na kay kwarta, mapundo din mo sa imong Gcash, o niya iduwa ni mo scatter, piti yun ka. Hurot yun ang kwarta ni mo. Na akong amigo Ate Pres, kuan, scatter yan. Naato siya yung mga tindahan sa mga kuan. Kanan na niya mga sa mga bigla o sa sari-sari store. Niya. Sira karon. Pero pasisuro sa scatter. Tungkol sa scatter. Paitan pagka-scatter. O sa dong do? May tagdanan siya nga, let's see the scattered. Paitindan, hurot mo scatter. Let's see the scattered ang taba. Let's see the scattered. Mo na nga ayaw yun mo patintalan ng mga duwa diya, mga online games, kanang mga sugal-sugal, unsa pa na diya, hangyo lang ninyo. Nga murag lisod yung kay nato buhaton, nga magpatintal taan ng mga duwa sa online. Pwede rin tanaw-tanaw rin magudiyag mga Facebook, mga kuan, pero ayun yung magduwa ng scatter-scatter, unsa pa na diya. Kay maog yun ay makadaot sa atong pamilya, bam! May bunta ka ni mo, Bibot? Bibot, bam? Bibot mo, no? Wari ka diri sa New Testament. Matthew 9:21 to 22. Mingon ang babae nga, gidugo ka ito bang gitalinugan ang babae lang. Dusi katuig. Kung mahikap ko lang ang sid-sid sa iyang bisti ni Jesus, siguradong mamaayo ko. Gihikap niya. Milingi si Jesus, ug nakita niya ang babae, ug mingon siya, ayaw kabalaka, anak, ang imong pagsalig mao'y nakaayo kanimo. Diha, dayon, naayo ang babae. Karon. Karon. Ikaw, kasi nga na yung asawa? Kuan, si Inday, Gayang. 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 Ikaw gayang, og tinuod man gani kang masakiton, ing nanay mong asawa, Bibot, nga bisag unsa pa niyang itambal, dili siya maayo. Maong yun. Kaya ang iyahang pagpangalyo po, gadag, limbong. Limbong yun. Silos mo ko na inana, silos.
masuko siyang mulakaw. Oo. Niya plakto niya bana. Oh, niya yung napiang yang kamot. Dili malihok. Pakut-kut sa buko-buko. Sa kung sa lip sangil. O si tawag nas in English land, cramp. Oh, kram. Kanang bikog. Namikog. Ang mubikog ba? Binhod. Tiil na may mubikog. Ang kram gali. Kram gali ato tiyan. Ano, di ay na. Kram na, oy. Sama kram. Na. Priyatong kuha na kung pagumangko, itawag sa kanyang anak na babae nga 7 anyos, gidanlak. Ha? Danlakan. Ni kram ang itlog? Gidanlakan. Gidanlak, Gidanlak po din ang Ay, kram. babae, no? Kay unod man di kuno na, o tinae ba unsa, dapit sa may kili. Balik ta! Balik. Bibot, yan ang mga asawa para na ako, no? Kayo siya pa rin nagpatambag, ako siyang kasaban diretso. Apan dili, ikaw may nikuan, kanang may na siya nga dili maayo. Og masakiton ka man gani, unsa man, muadto tagtambalan, og muadto tag doktor. Kaya ako misigil mong pahilot, sige pakaot, sige pamasahe, muadto tag doktor, ato may bawan, kung sa'y imong gibate. Apan sa ako naging gingon bibot, naging mga tuon kay pahilot yung kamot, pagtalik ko di mo nagduwag scatter. Kaso nang kay kwarta. Iya pa rin kusukusos ng alabanan, mamasahe na. Oras! Oras, sakto. Puro patong hinumulan nga lang. Kusukuso, may pa. May kusukuso, panahi. Wala, ay. Ipangguna natin mula gwerta, ay. May pa si, may pa itong amigo si BSI bangag sa ilong. Huwag recording, niuli na yun. Ano niuli bangag sa? Tuway hinumulan nito. Mamasahe man mo mga kamot. Sige ka mo. Mamasahe man tinuod ka nga ni bikog ang imong mga kamot. Kay sa magsigi kag pangaliupo, mura bag ka ng og ato palawman. Mura ba sige kunog simban nga bot sila mamalikas. Wana sayang. Istorya. Akong kumpare, yung kumpare. ako ng ugangan, perting Diyos nuna. Kada simba to agad, inig-abot ko, pangmata mo ay mga inatay! Yung mga buwak ko ng mga baldi o yung panglabay. Pangitsa. Sige pa nga to. Mauna lang to, bibot, nga sultihe siya. Kung tinuod ba siyang masakiton, ato tal doktor. Di kag doktor, ato tambalan, sa may sakit. Ato na Blorario, yan sa albularyo, babida. Ipagoyo dito sa ato suslog. Ako lang ba? Mano, akong kamot. Ano man? Dili na ko mangkumkum. Saan niya? Gyosan nyo mo? Ang una nga, Marikado, ato lang hoypon. Salamat ang mga katitulong manon. Kunako ang puzzle, tiha. RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag si mong una-una. Ug tungod ni ini, nataw kining atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karoning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra, magatal na Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ni akong suwat suliran. Ako si Jana, 30 anyos. Itago na lang ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong sakit nga murag wa madutli sa tambal nga akong giinom.
Aron yung isabtan, ingon niini ang mga panghitabo. Kumusta naman ka dihas imong gipuy anak? Okay naman ma, pero dili lang yun siya maayog environment kay sikit-sikit ang mga bahay unya. Bahaon pag yun. Dagan pa yung kaayog gilaga. Maol lagi na. Ngano bitang sa squatters area masad na imong giabangan, uy? Barato naman ma. Ay pero sige lang, uy. Okay ra ko dinhi. Ang importante nga dili ko malayo sa akong trabahoan. Ay, sige nak. Basta kay pag-amping lang yun diha, ha? O ma. Yads, nakabantay ko nimo ba? Dili lagi ka hilig og kaon ng mga utanon sa? Yads, dili di ko hilig ana, uy. Unya, dili pag ka hilig og prutas. Layads, sa sustansya aning imong gipangkaon, uy. Okay ra ni Yads, uy. Ang importante, mabuhi ta. Bisan na. Ikaw ra pud unya mo ay problema, Yads. Kung mo bigay na ng lawas nimo. Ay, sige lang, kuwan. Basta kay, okay pa akong pamati sa akong lawas. Okay pa gid ko ana. Ay, sige na, uy, sige na, uy. Tiwas tagkaon kay magkita kami sa akong uyang. Diyan na, nag-resulti nimo. Unsa man na? Ang tama pasaylo ko nimo. Ha? Nga naman? Doon ako'y HIV. Unsa? Midali gyud kong anhi, kay nabala ka ko nga miingon ka nga gihilantan ka. Ya, kumusta naman ka? Tutug na ako pagyapon, ma. Ay, magpa-check up na lang ka, anak. Ayaw lang, ma. Ma-okay lagi ko. Na. Yads, di arang tambal o nga, giinom sa akong amiga nga, dunay HIV pod. Salamat, Day. Sure ka? Nga HIV na? Pagpa-check up na lang og Dr. Yads. Dili na kinahanglan, uy. Na-research na ako ang tanan akong symptoms. HIV ko'y may nakaingon, uy. Yads. Ug kung naayo na imong amiga, ani, maayo rapod ko, ani. Ay, salamat. Kina-okay na yung taon ko. Uwil ako kinahanglan nga magpa-check up. Kaya basa nag-unsa ikasulti ni mama na ako. Ay, glad ko pwede magluya-luya. Kaya kinahanglan ko mo trabaho. Bayo kay nakasuroy ka din sa bahay, nak. O ma, day off man ako. Nak, unsa man ang patak-patak sa imong buton? Namuha man sa blagi ng imong panit. Ngano man na? Hala, unsa man ni? Wagit ko makabantay nga naaday ko'y mga patak-patak sa kong bukton. Kaya wak mas ako makafeel og sakit. Wako'y kalibutan nga namuwasan ang akong mga panit. Onya, naunsa naman ka na akong panit, uy. Umaunta ako'y gipahid sa akong lawas. Nakabantay sa good ko lately nga medyo luya ko. Umurang din na nga akong lawas. Ay, ano ka, ni? Yads, abi na kung okay na ka. Okay naman bitaw ko. Pero wasul ko bawi nga ano ni. Tempa. Pananaw ra ba ni nako o naon sa man nangapahakid na ang imong kilay? Allah. Yads, murag dili na gid na normal ay. Pa-check up na, uy. Yads. Doon na kay leprosy. Unsa na, Dok? Usa ka skin disease tungod sa bakterya nga mo naka-apekto sa imong skin and peripheral nerves. Ug matud pa nimo nga may HIV ka adtong miaging mga buwan. Posible nga hinay pa kaayo ang imong immune system hinungdan nga vulnerable kaayo ka sa maong sakit. Dok. Pero since bago pa man na, ato na matambalan, aron dili ka makapanakod. May resita lang ko ni mga tambal. Salamat, Dok. Kumusta naman ka, Yads? Arang-arang yun in tao na akong pamati. Pero, Yads, huwag palagi mawa ang imong mga patak-patak sa lawas. Yads, dili ka kumutakdan mo. Ha?
Diyan na, nahibaw na may bahin si mo sakit. O daghan ang nabalaka nga matakdan sila. O nag-decide ko nga papahuayon na ka na mo. Yan ang trabaho ug balik kung maayo ka na gyud. Nag-inom naman kong tambal, sir. O lagi, pero ang pagtana, kung saan ito pagkahibaw kung di na magyud ka makatakot. Oh, sir. Tungod aning maong sakit, naapektuhan yun ang akong trabaho. Karon, nipahuway sa ko aron sa pagsiguro na dili ko makatakod sa akong mga kaubas trabaho. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, natakdan kog HIV sa akong karelasyon. Mao ba ni hinungdan nga low kaayo ang akong immune system? O tungod sa akong lifestyle nga dili ko mukaon og utan og prutas? Ikaduhang pangutana, unsay ilanan nga dili na makatakod ang akong sakit nga leprosy human ko nakainom og tambal? Ikatulong pangutana, sa unsa nga paagi nga makatakod ning maong sakit? Ikaupat ug katapusang pangutana, bisag niinom na kog tambal, wag gyapon mawa ang patak-patak sa akong kalawasan. Posible ba nga mo grabe pa ni? Or mo take lang yun og time aron maayo ko? Palihog, tabangin tambagi ko, kini ang akong suliran, Jana. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa kini ang akong suliran. Once again, ani na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug related ning mga problema kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kanya padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diba sa mong buhatan sa 3rd floor UCR Martinez Building Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang ato magkutlo nga pagtulunan karong adlaw, beauty is in the eye of the beholder. Mayong gopa gito oy, mayong pugusaw. Di oy. So kanya-kanya rin yung interpretasyon or pananaw kung isa may medyo nindot sa tong pagtanaw, no? Unsay nindot nimo not be true to others, nga ingilap mong inon nga nindot, guwapa, dili pod guwapa para sa imo. Pero nagoy guwapa gyud, no? Nagi poy pero kani pagkagwapa guwapo manggo, dili manggo ni basihan lang sa physical. Ako di gyud ko ganahan na ng arang-arang itsura pero piting bati ag batasan sus may gyud. Wow, lagi na. Wala igo lago nga kagwapo, pareho lago kagwapo ni Richard Rodriguez o ni Andy Manatad ba? Ndot kayo batasan. So, lawa siya Jaina. Gay ni si Jaina, no? 30 years old. Wala niya gibutang yang lugar, no? So, ako lang yun na yung paningkamutan Jaina, no? Mamusta naman diya yung mga taga-Talisay, si Nestor, Linda Pasaylo, mga taga Dumlog, no? Si Edie o si Gilbert Espina, ha? Mga yung pagpaminaw niya da. Mga taga Tubud, Minglanilla, si Chini o si Harley Sanchez, mga Ingasca family, mga Real family, kinsa pa man diya sa mga Emphasis family. Salamat kayo manong momoy sa imong saging nga gihatag nako Urtag nindot mo gading saging bitaw nga hinog sa punuan kaysa kanang tanog-tanugan pa. Salamat kayo kay naka-timing ko pag bisita nako ninyong Arlene, yung Lee diya sa nang lugar na to Dayas ba na? Dagi po yung mga guwa nga saging, no? Naot nga, tagaan ko rin sunod pagbalik na ko diya, no? Okay? So, musta naman din si Ma'am Juliet o si Frank Kamingi diya sa Siargao, General Luna, murag bag-urbang nailinog po dito, no? Si, Adjaw Rakan Jaon, Guwapa Karajaw, Marajaw Karajaw, diya sa Surigao, no? Mga taga Surigao City, General Luna, na diya ang Cloud9, no? Mag-surfing, kana pa sa inyong lugar. So, going back to the sender, si Jaina, punto medical, no? Or behavioral ba niya? About, unang pangutana, natakdan ko og HIV sa akong karelasyon. Mao ba ni hinungdan nga low kayo nga akong immune system o tungod sa akong lifestyle nga dili ko mukaon og utan og prutas? Kanang dili mukaon og utan og prutas, dili mo pasabot matakdan ka og HIV. So, lahi ni siya nga isyo.
no. Kaon kag gutan og prutas, meaning to say medyo healthy diet ka. So kung na kay HIV, mao mo gani siya inunta precursor or stepping stone nga mahimong autoimmune deficiency syndrome or AIDS ang sa katao. Pero daghan kog kaila nga nasakit og HIV. Personal nga kaila o kanang mga kaila nga sa media, social media, nga di lasted for many years, no, with proper medication. Unya, Jaina, kay naa man ka kay HIV sa imong pagkaikuan man siya, gay man ni si Jaina, mahimo ba og you refrain from having sexual contact with other people kay makaryer man ka, makapatakod man ka sa uban. So di ka nagkaayo. So naana ni siya yung mga intervention ning mga ingon ani, mga infectious specialist ang mukuan ani, no? Mo tambal niya ani. So dili ni siya hopeless case ug akong balikon daghang kay kog naibalaan nga mga nasakit og HIV nga kuan ani. Ang common ani nga naagyon si kaning basketball player, yung Magic Johnson, itong maayo kayo sa Lakers, no? Wa na makigdula niya kay mao lagi matakdan ko, no? Dili man ni makatakod og mga inaalay mga body contact, no? Ang mga fluids, blood, binana, mao na mga drug user. Ako ipaibaw ninyo, basically kanang na mga musher og mga needles, mga injectable like Nubain, Susigon, binana. Simbako lang og mag-share mo needle, no? Kay mag-economize, magdaginot. Simbako lang og usan ninyo sa inyong grupo nga uno makabuk, lapo makabuk, usan ninyo positibo aning HIV, posible kamong tanan masakit sad kay usam na mode of transmission, no? Blood transfusion ug sexual contact. Sunod nga pangutana, unsay inlahanan nga dili na makatakod ang akong sakit nga leprosy human ko makainom og tambal? Well, kining leprosy kuan ni siya, derma problem ni siya, no? Mao lagi like mental problem, leprosy, TB ug mental mo ni stigmatize ning mga sakita. Naatay mga tambal niya ni, no? Dia sa Eversley, dia sa unsa nang lugar dia sa Mandawi o ka Konsolasyon na ba na? Basta Eversley Sanitarium, mo na siya dihay hospital. Sa una, I'm not sure, no? Kay part of it gi-convert naman og drug rehab, no? Pero naatay mga kaso diyang mga leprosy, no? Ngani ang akong proud sa kuan, no? Mo inform nga akong father-in-law si Dr. Roland Siliona, usa di siya ka dermatologist. Siya ang nagdumala diha sa leprosarium, no? Under sa Eversley. So itong ilang grupo mga Amerikano man to yung mga kauban. So mao na ang leprosy, no? Mukuan niya ni kining purlong skin to skin contact ang kuan ni, ang mode of transmission. So ayaw mo ka balaka kung panalitan na nakabangga mo nay sakit nga leprosy, matakdan mo outright, no? It will take time, purlong skin to skin contact, no? Naanay mga tambal. Di na ko sure, Dapson ba to nga na to? Di ko sure, pero murag mao na akong mainumduman. Mga derma ning concern, no? Mga expert sila ni. Kaya sunod nga pangutana, unsa may paagi nga makatakod ning maong sakit? Mao to akong ingon, purlong skin to skin contact. So sa balay, kung panalitag na ay sakit og leprosy, kay mao lagi na mga kuan ng imong kamot o mga kay kutkuton man sa kagaw, keep distance na lang sa uban mga membro sa pamilya nga naaingon ani. Kay pareha sa TB, makatakod ni kung pirmi-pirmi kada adlaw mo nga naay inunta close sa contact. Kaupat to katapos ang pangutana. Bisag ni inom nako og tambal, wala gihapon mawala ang patak sa akong kalawasan. Posible ba nga mo grabe pa ni or mo take lang gyud kog time aron it will take time kuan Jenna, no? Do not expect that everything will be okay the following morning. It will take time ug depende sa monitoring sa imong attending dermatologist. I-follow lang gyud ang unsay iyang sugyot nga himuon, no? Akong balikon, ayaw pagtuo nga mawala dayon ng problema inagkaugma. Nga pipila pa gyud ka adlaw or semana. Alright? So hinaot nakasabot ka sa kung explicar nimo Jaina og ngadto sa mga naminaw nato karon nga naay HIV, naay leprosy, naay TB, makatakod ning mga sakita og careful mo nga makig halubilo sa mga mahal ninyo sa kinabuhi sa inyong panimalay. Keep distance lang. Prevention is the best remedy. An ounce of prevention is more than a pound of cure. Alright? So ngadto sa mga libuan
millions nga naminaw sa itong programa rather. Kini akong suliran, sa makausa pa ako si Dr. Rene Obra, maningkamot nagyo ko kami ato Nelin Batan nga makatubag sa inyong mga pangutana. Daghan sa may limitation. Ako daghan man kog limitation. Daghan sa kugwa may bawle. Pero maningkamot nagyo basic nga mga knowledge makahatag sa inyong kahupayan. Okay, so from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak Arman. Daghang salamat ug maayong adlaw. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw sa'yo kaagi karon? May kining usa ka babae nga taga Cebu City o na magpuyo kasamtangan sa Cagayan de Oro City. Ang atong tatampo nagdasangan nga Rydel. Ma, ayaw na gud mi biyahe. Nak, sabta lang gug ko. Maikog na kayo ta sa inyong paparoli nga mao'y nagbuhi nato. Sukad nga gibiyaan tas tinuod inyong amahan. Si paparoli na nimo mo inisaw sa tanang obligasyon nga unta sa inyong amahan. Pero ma... Rydel, sabta ko, ha? Dito sa Cagayan, mas tako og offer dito. Mas maka-provide ko sa inyong panginahanglan. Okay na magundunta kung dili lang ka mularga. Dili mahimo. Maikog na kayo ko nimo nga. Wa na kay pahuway hapit aron lang mabuhi mi nimo. Kada tungod kay mahal ka. Og nagpasalamat ko, anak. Pero dili ko mosugot nga hangtod sa hangtod na laming magsalig nimo. Ma! Nak, pag-amping mo din ha? Ayaw mo pabatlong. Sige na, pangaon na mo sa imong manghod din kaya tingalig, malate mo sa eskwelahan. Anong si mama pamamoy ni Hawa? Siya palang utato nilarga. Oh, hala, si Christine. Buhan niyang kuyong. Uy, kinsang na. Rydel, huwat ako. Christine, kinsa itong lalaki mong kuyog? Aw, kadto. Ako tong kuya, uy. Si Kuya Matmat na ako. Nga naman? Wa lang. Alo, ayaw kong ina nga crush ni mo ang akong kuya. Dili, uy. Sus, atik sad. Hoy, Day. Ang akong kuya, 25 years old na. Unya ikaw, 15 pa lang. Mao ba? Yes, Day. Maong ikaw, study first sa... Noon sa amin ko dili man ninon mawa sa una-una ang kuya ni Christine. Maguwang ito kay siya edad na ako, pero muna ko kanahan niya. Ay, kano sa kami magkitag balik, no? Day, kuya tag-uli ron ha. Di ko kwaon sa akong kuya ron, good. Ngay naman, Day. Naaman sila date sa iyang uyab ron. Naana siya uyab? Oo, uy. Dugay naman kanina sila. Mao ba? Pati di siya uyab. Ay, kalain, uy. Nga naman ko nasakitan. Day, okay ra ka? Oo, Day. Okay raman. Okay naman, miss mga bata, dere. Maki-istorya kang Rydel? Sige. Ihatag na ko niya. Rydel, si mama ni mo. Mag-istorya ni mo. Hello, Ma? Nak, kumusta? Wa mo magpabadlong diha sa imong paparoli? Wa man, Ma. Maayo hinoon. Og ikaw, basin og naguyab-uyab lang kasi eskwelahan, ha? Wa, Ma, uy. Wa man ganinang uyab. Lagi. Ako lang giklaro ba? Tuod ay nak. Puhon, sunod abli sa klase. Basin o papasunta mo din sa Cagayan. Ani na lang mo mutiwas sa inyong pagtuon. Unsa, Ma? Ngano? Dili ka ganahan? Ay, dili na di ka mo eskwela din sa tuig? Madagana, gitay. Ano, Gun? Ha? Ano man? Buwag na unta ang akong kuya o gayang uyab. Unsa?
Sigurado ka? Buwag na sila? O, lagi. Ipailaila unta tika. Unya kay ato naman ka mo padayon sa imong pag-eskwela sa Cagayan. Day, Christine. Ako na si Mateo, Matmat for short. Ikaw? Rydel. Huwag mo na magsulti si Christine, nga naada ni si amigang gwapa. Ha? Oo, na nag-birthday na ko. Ano niya tas bahay, ha? Sige. Kinahanglan gwapa ko ron. Kay birthday ni Matmat ron. Si Christine. Hello? Day, ayaw pagdugay ha. Basi malate ka. Di lagi. Nangandam naman sad ko. Sige. Bye na. Bye. Kadiyot lang. Paroli, may tuyo ka? Pwede ko musud sa imong kwarto? Ha? Nga naman? Pasud lang ako. Paroli, gawas, kimangandam pa ko. Paroli. Ayaw pagsakit, ha? Kung di ka gustong masakitan. Pagkanindot pati mo, Ride. Sa una pa kay kong nagkinaminaw mo. Noon pag-ibintaon ko magkatay mo. Paroli, ayaw maluoy ka. Walagi ka mo ato sa amo kahapon. Sige ko, panawag ni mo kay mangutana unta ko ni mo asa na ka. Day. Nanggita ba si kuya ni mo, day? Oh. Rydel, ano ni hilak mang ka, uy? Uy! Unsa? Maunay na hitabo ni mo? Christine. Nganong wa man ni mo isumbong? Mahadlok ako. Iyo kong gihadlok. Kaluoy ni mo, uy. Unsa man? Gusto ka nga ato lang sa kasamo mo pauli ron? Ay, Carlock. Ako'y mag-istorya ng mama ni mo. Akong gisultihan si kuya day sa nahitabo ni mo. O ako siyang giingnan kung pwede ba nga siya may makiksulti ni mama aron muuli siya. Rydel, anak, sorry. Sorry kung mauni imong gidangatan. Salbahe siyang dako. Madugta sa espresohan, anak. Sa magiging ako ba? Sa ninako nga nung gisalig ta mo sa laing tao. Kuyog na lang mo na ako sa Cagayan, anak. Ma. Dito, mas mabantayan ta mo. Mas mayo nga muban mo ni mama ni mo. Pero... Rydel, paminawag na ako. Kung makahuman ka sa imong pagtuon dito, siguro nanak ka sa 20 ana o ako nasa 30. Kung inigbalik ni mo din wa pa kay uyab. Basin pa day kung magkakita na. Matmat. Magpaabot ko na mo din sa imong pagbalik. Matmat. Amping ka dito. Duha na lang katuig. Og mahuman ako sa kong pagtuon. Og bisan man nga layo mini Matmat sa usag-usap, padayon na gihapon ang among communication. Dinhi na lang ko, Tob. Daghang salamat, RMN. Mao kito mga higalan kaagi ni Rydel nga taga Cebu City apan kasamtangan anak karon magpuyo sa Cagayan de Oro City uban sa awit ngayon kipangayo awit nga regulahan When You Tell Me That You Love Me.